Kay diha lagi magtambayan sa kontindahan ang mga walking newspapers nako nga mga silingan. Dayon dihay isyo nga nadawit jud ko ug naapil ko ka barangay. Ang isyo, wakwak daw sinang Diday. Diya nagsugod sa kontindahan ng isyo nga wakwak daw sinang Diday. Nagsugod lang sa istorya nga nakitaan sinang Diday nga nigawas o gabiing dako. Diha man to'y buntay sa salingan namo ug gidungog sinang Diday nga siya ang wakwak. Nagkanit-kanit na ang balita og wa na kay bawo og kinsa ag nang-ingon nga siya ang wakwak. Perteng kasuko ni nang Diday og ikiha daw niya tanang nagsulti nga siya ang wakwak kay pakauwaw sa iyaha og sa iyahang pamilya. Dihay suspect. Pero bisag unsaon og tuwad-tuwad, di jud mo amin nga siya kay nadungog ra daw pod niya. Mao nga gibarangay tanang tambay sa kong tindahan ug apil nako kay ako ang tagiya. Diha si Popoy sa barangay hall kay mo assist ni Kap. Kay perteng suko jud ni nang Diday nga mura nagmamanghag jud. Moingon si Popoy, apil pod ka ani my loves. Ingon siya pero nakahinumdum ko atong nadiskubre nako nga na siya uyab. Maong ni Ulbo akong kaspa nga nakadungog ni Popoy ingog my loves. Kung ako siyang gingnan na, aha ka. Palayo ragod nako kay basig ikaw akong mabanghagan ron. Dan mitubag si Popoy, unsa may sala na ko nimo? Mitubag ko nga, bawo nimo. Damingon si Popoy, gidugo ka my loves. Ug sa dihang gibira pabitaw na akong buhok ni Popoy, kanang hapit na jud malarot ba. Kami nooy gibadlong ni Kap. While gisital ni Kap ang chismis bahin sa wakwak, kay wa jud mutug-an nga mo'y niingon nga wakwak sinang Diday. Dihapod ko sa likod ug dihapod ni tapad si Popoy. Sigig papansin nako pero wa jud nako tagda. Agbay-agbay na sa kong lingkuranan, nag-ikis na kong kilay kay sige ra magtanaw nako. Nagpasalamat ko kay dihay nanawag. Pagtanaw nako si Derek pa jud. Dili ang tanako tubagon pero gitubag na lang nako aron makagawas ko og makaginawa kong Popoy. Ingon kog hello. Mitubag si Derek og musta? Tubag kog maayo. Then mingon si Derek, pwede magkita ta. Nisamot ko alba akong kaspa. Makikita pa human siyang gibuhat. Lain na pod siguro og plano. Sumoto nga gi-off dayon nako. Ako pa iyahang ilaron. Pagbalik na ako kaingon si Popoy og mutapad kog balik niya. Never. Nagpadoon na lang ko ni nang Diday nga nikalma na kay gitambagan ni Kap. Nganong masuko man pod kaayo nga dili man kaha tinuod. So kada ato dili na jud ko mag-apil-apil og naay istoryahan nga issue diha sa kontindahan kay maapil na pod unya. Bahalag mga bita silang mga baba og nilipat. Usa kahapon, diha ko sa tindahan. Mga 6 PM to nga nakuratan mi. Kay dihay ni buto kaduha. Didto sa layo, murag pusil. Diha na'y mga nanagan nga mga tao. Nahadlo ko basig na ay gi-raid sa mga pulis. Maong dali-dali kog panira kay mahadlok jud kog pinusilay. Daghan man gud poy manuyupay aning among barangay. Nangutana si nanay sa silingan namo unsa to. Ito bago mo silingan, silang Popoy nang dihay kakontra si Popoy. Nakaingon jud ko nga, ha? Gipusil si Popoy te. Tubag siya nga, bawo lagi og naigo ba si Popoy kay nanagan naman mi, kay nihulbot na magpusil. Ingon akong nanay, Diyos ko, naunsa na ron si Popoy ba siya? Ako kay nakulbaan jud ko aning tayma kung naunsa na si Popoy. Bisag dili o ganahan niya, dili pod ko gustong mamatay siya. Bahalag kusog siya wind speed. Kay diha na po'y laing nilabay gikan ilang Popoy, gipangutana na po namo. Ug mingon to nga, naigo si Popoy sa bukton te. Bitubag ko nga, ha? Naigo? Aha ka. Buhi paligi si Popoy. Bitubag siya nga, buhi pa man pod te. Nanapoy mga pulis adto. Gakadugo man to si Popoy adto. Nisamot ko gikulbaan sa gakadugo. Mao nga ni apil pud kog dagan padulong ilang Popoy kay makibalita pud ko og naunsa na si Popoy. Pagabot namo diha nay mga pulis, unya nagkatag ng mga prutas.
Pagkita na kong Popoy, gayga kadugo naman niyang bukton. Napungot ko kay nga nung wala pa siya ni adto ospital. Sige pag-interview sa mga tao. Pagtuol na ko niya, gingisihan raman ko. Ingon siya, okay ra ko. Tubag ko nga, waman ko mangutana. Itubag si Popoy, kay bahuman ko nga anak man jud mapadulong imong pangutana. Ug nangutana ko niya, nganong napusilan man ka? Itubag si Popoy nga, naay nakiglalis og kinsay gwapo na mo. Nadyo'y gihambin nga problema ni si Popoy, ko'y klaro ka istorya. Gibunlot na kong buhok aron ma-straight ang una-una, og diha pa nitugan. Ug nin si Popoy, hubog kayo, gibadlong nako nga muli na sila ha. Daghan na mag-istorya ang kolera. Niabot naman sa pagpadakop niya kay gisumbong daw nako iyahang illegal nga swertres. Hinampak nga dako og ako pay ni sumbong, dakpan unta pod nga labaw pod kong tigpatan. Unya nakaingon ko og nahuman nami. Niani ko sa prutasan og hinampak yun nga kolera. Nga gibalikan man ko. Dako jud og kapungot nako. Gisikaran pa ako mga prutas, isog kayo. Gadala na di ay og posel ang kolera. Mayo gani kay idol nako si Bruce Lee. Nakalihay pod ko og bukton ray na igo. Siya'y alaotron maminghoy na pod sa prisuhan. Motuon ang tako, pero nakahinumdum ko nga naadjud po'y pagkahanginon ni si Popoy. Naadjud siya'y nasulti siguro nga nakapaulbo sa kaspas sa gaposil niya. Pero nito na lang ko aron madali, kay dili pod lim ihang kahimtang na napusilan pa. Nakansi pa sa mga prutas nga na-damage. Kay pareho lagi pod ming negosyante, nakarelate pod ko niya maong naluoy jud kong Popoy. Nitabang na lang kog pamunit sa mga prutas nga wala kayo'y damage. Ipanghatag na lang niya ang uban nga damage na kaayo, pero pwede pang kanon. Wala na siya nagpa-ospital kay gasto-gasto ra daw, nya natapsingan na raman daw gamay. Giuna na lang niya iha mga prutas, daghan kay nasayang, kay nagkalapok ang uban, kay nag-ulan pod tugikan. Mura jud og gikuhit akong dughan nga nagtan-aw ni Popoy nga sige kuha siya mga prutas sa lapo. Nagdugo pa jud iyang bukton. Pag humanog pang panghipos, kami na lang tong tulo na bilin uban siyang tigbantay. Nagabinhan jud mig panghipos ug panghinlo siyang tindahan. Kay mura giransak og kawatan. Kay gipang patiran jud ang mga butanganan niyang prutas. Gigutom na jud ko maong nikaon na lang ko sa mangga nga na-damage. Then maingon si Popoy nga, palit sa adtog barbecue doy biog kanon. Kay pakanon ni nato ato ang madam, kay gigutom na. Umitubag ko, happy ko. Wala na ipa-cute-cute oy, panihapon na good na. Paglakaw siyang tigbantay kami na lang do. Ahak jud kaayo kay awkward manoon kaayo. Charot. Kumingon si Popoy, sakita sa kong bukton jud oy. Then mitubag ko nga, gamay raman ka na. Daningon siya nga, gamay pero ngol-ngol man. Tanawa sa daw madam. Gitanaw po na ako iyang samad. Gi-flashlightan pa na ako sa akong cellphone. Gibangagan raman niya og tala. Then ako siyang giingnan, gipa-check on tanan nimo. Adto ospital kay para matambalan. Tihik pod kang dako, dili mo gasto. Sige og tanaw siyang samad og nikalit raman na siyag ingon niya. Kanus-aman ka mako amay laws. Ang gibangan niyang tela nga naidugo gipansak pabitaw nako na siyang baba. Kung yun si Popoy, kolera. Unsa man po'y problema nimo madam. Then mitubag ko nga, pakanon og tagam na mga baba nga bakakon. Then mitubag si Popoy nga, na makakbaday ko nimo. Tinuod bitaw nga nahigugma ko nimo. Mitubag ko nga, baba ni mo po'y, gabula-la lang. Unsa man dayto ang giingon ni Ondoy nga naa kay babae nga sige kuyo. Mitubag si Popoy, ha? Kinsa man? Mitubag ko nga, ay baw. Pagabot siyang tigbantay na sabon ni Popoy kay pataka ra daw ingon nga igagaw dito niya. Nagpatabang kay mo abroad niya daghan man gunig connection si Popoy. Gamay na lang makatukod na siya gang si ay leader. Wrong move jud akong nahimo kay nakaingon jud si Popoy nga nagselos ko.
Mao nga ni dako jud iyang pagtuo nga ni angay pud ko niya. Pero bisag posilon pa ko, wa jud ko ni angay niya ani nga time. Kay ni dako na liging ulo ni Popoy nga ni angay jud ko niya. Permi na nga magtambay sa kong tindahan. Bisag naa siya'y prutasan nga dapat atimanon. Kuwang na lang ihang ibilin ihang prutasan sa kong tindahan. Pero kay pa hard to get lagi ko, og in denial, ang gugma ni Popoy niliko sa lain. Diha po'y bag-o nga nibalhin sa mong lugar, og atbang jud sa tindahan ni Popoy. O jud nakaipsot sa mga walking newspapers namong mga silingan, mo nang mo'y hot topic sa kong tindahan. Dayon ang ilahang giistoryahan kay, nurse man day ng anak anang bag-ong balhin ba? Bantog rang pution. Dalaga pa na. Dalaga daw na. Pilian po siguro. Mo nang wala na minyo. Nurse good. Daghan rabang ulitawod dinhing ato. Labi na kay atbang pa jud ni Popoy. Swerte kay si Popoy ug maoy maminyuan. Ako nga naminaw ra kay affected kayo. Asa naman na mo ang love team? Nawala na ba kay na ay bago? Nawala na daw. Mga balimbing kayo. Kaingon pud kog loyal ni si Popoy sa pagpanguyab nako. Tingala na lang ko kay dili na nako makitaan sa akong tindahan. Sumoto, nga nabalitaan na lang nako nga uyab na si Popoy ug kadtong nurse nga tawgon lang natog Ellen. Inaha kay pagkagabian na nagila ko eh. Sakita kaayo nga ang pagbasol nako dili masukod. Nasakitan jud ko kay kaingon kog loyal ni si Popoy nako. Pero naalay ni abot nga bag-o, nawingig day ng liog ug nilingi na sa lain. Giyawa-yawa jud nako si Popoy sa kong unahuna, way batasang pagkatao. Di grabe pa jud kay mooy kanunay topic sa kong tindahan. Ingon sila nga, kadako sa ngisi ni Popoy kay nakauyab og nurse. Halagi, hinatod pa sa ospital. Kuyawang Popoy ay nakadagit og nurse. Di ba nung uyab ni mo si Popoy ba siya? Mitubag ko nga, waoy, binuang ratong amo. Imagine akong gibatean na nga time, murag gituok akong heart. Ang gisulti nako kay layo ra kaayo sa kong true feelings. Kailakon ko pero ikatawa lang nako, aron dili mo dayon. Inahak nga Popoy, lamigantahan og, ikaw palay sa lawahan, bakit ako'y pinaasa? Inibig pa kita ng lubusan, at ako ayong iniwan. Gidawat na lang jud nako nga inahak jud si Popoy, wa jud ko nagpakita niya. Og mangumpara ko, dili jud ko malabay siyang prutasan, og wala na jud ko mopalit niyang mga prutas, kay mga pait. Wa pagani nako matilaw eh. Pero kay gamay ra ligi ang kalibutan, nagkita jud ming Popoy. Wa jud nako gipahalata nga nasakitan ko siyang gihimo nako. Gipanindigan na lang nako nga maghunahuna siya wala lang jud ko nagkagusto niya. Diya may ikap sa mga tanod kanang manghinlo ang mga official sa barangay sa mga dalan kay hapit ng fiesta. Unya, diha sila ng snack sa kontindahan. Si Popoy may nagkuha sa soft drinks. Nautan ako niya, musta man Poy? Bitubag si Popoy, nga okay kayo. Musta pod ka madam? Tubag ko nga, aus. Okay pa sa alright. Normal ra nga convo pero kung kamot lami jud ibira sa buhok ni Popoy aron maupaw. Kay wala na jud ang my loves sa inaha. Grabe pa jud kay busy kay siya siyang cellphone. Text na siguro siyang laing my loves. Lami jud bunon og ko. Relate ko sa linya ni Bea nga, sana ako na lang. Sana ako na lang ulit.